Good morning. Dapin day. Padung mi mo palit og itlog. Ah, Salyana. Dapin day. Dapin. Dia. Salamat sa maadjong panahon. Kay niinit na. Makapanglaban na jud ko. Dali day. Di lagi magdugay-dugay. Mo lagi ni Ija ba basta kuhan ka ng magbaklay mi magpahibay-hibay. Padong mi sila kapitan. So guys, nauli na day mi. Diya, maglagar ako. Ug sedang Aliana. Nagilang wandag ko. Naisaging na to basatan dito si babaw wala ate. Mami kay bawa banganan ray guwang na. Wala din sila na hinugan na tulo ka buok. Ano ba ka? Hindi si ate floor hala. Hinugan na dyan sila hindi ay nagani ha. Hinugan na ma. Si ate floor sa Sabado pa muli. Ano si Jang si Piun. Kaya ibutang sa lama bukan. Minaw ito nila ma. Sa? Minaw ito nila ma. Bingaw ni. Tayo ito nila ma. Guntasan ng kami mo. Kontasan ka ma. Oo. Hindi ko ita. Ay, Nahulog na na ma. grabing bratog saging po dron. Gapon sa merkado kita kukuan. Tag 10 ra per kilo. Na tambo ka ra ba dyan ah? Lamining saging pero ako karon nga nagkaedad na. Di na ko kadyo makakaog saging hilaw. Makakaon ko isarang buok kay masubrahan sakitan pa ko sa tiyan. Lagi ma. Hmm. Wait lang ito yung chat ma. Ninginit na raba kaso hindi pa na kaya manglaba kay gihangak pa ko. Ganina sa pagpalit na mag-itlog ko on. Naglisod ko abot tila kapitan kay gihangak ko. Napa ko'y kuan. Anong mild nga tubak. Para ba dyan tambuka? Lagmi ka dyan sa kinga kay dagkog kuan. Garag na hinugan, gikaon nas kuan. Gikaon sa langgam. Daming estudyante di nag-ready na. Kagawas ko kay itong kuanan, hawaton sa Tiaisa. Di pa ko kahatod ha. Kay nga pakuling ko na kaya itong sprayhan. Ano ba sa Tiaisa? Tay, tay, tay. Gimingan. Ako ni mo tay. Halalo, oy. Kuain asa dapit pati mo gi tuwaan mata. Asa dapit na luduma. Ano taman? Darangapon ma. Kau gibayad mo ay sa ka, plite. Ha, baris. Awag binata na, ha? Wa pa? Wa. Tawa mo na ka, busy masatan. Lakaw.
Lakas ha. Hala buling malagi mong bagday. Yan sa mana disam ka na sa gida ni day. Hala arang buling nga lagi kadyo. Agto rin sila po rin. Aw. Magbingatan ha. Ay basi guwapas. Madugay sa atan ay ba? Kau gakas. Bye. Kau magbinatan ha. Oh. Love you. Ang mama mo itatas ng bahat batan. Ibig kayo. Ipag na po kamuti. Nangibog na di ka. Di pa nagsapod. Kanang gagmay. Pwede sa gabi patong sa simbahan patog. Ba marag dabungon pati na. Wa may angay nang guwang kay agon. Ay baka nang Sakto ko na mga sakto sa buwan ko na. ano nang kadabuntan. Pilag kilo din. Sinta. Sa kilo ra. Patong. Di ko sugtas ang mama dito sa medya simbahan patong. Uy, bis lagi. Di ko sugtas Di kasabot. Di kasabot. Di na tayo mga to. Mga higda mo. Away di patong. Di na tayo mga to eh. Wato tapatan. Di na lang. Mo sige, mabalik-balik. Ate kong magbalik patong. Di na gana ka na ba sa panulit balik? I like. Ayun, nagko kay. Di maluto kayo. Lami na lunawon. Lunaw. Nabiglog na lang kasi. Sinuban sa Hmm. saging. Tangag kang kuan ba pilit gamay or kanon ra. Wala, isang kilo maingon. Ah, Sabi. ana po. Ah, Sobra na. ayan. Ay. Tay wato ko kadungog timong tingog tay. Pag istorya sa tay bi. Kay gimingaw ko tay. Tay. Sabi tay. Guys, good morning. Mahaw taninjo. Ay ti tayo ning. Salamat sa pagpangga ti tayo ning ha. Salamat na ti tayo ning ha. Sa imong pagpangga ti tayo ning ha. Sumani diyang pamahaw. Naglaoy ko og kubasa og kamunggay. Diya. Nilagang itlog. Ako magkuang ko magluto ko kamuti. Kay murag lami jud kamuti may pamahaw. Paul po nang sigara po tag rice. 3 times a day. Sumanang karon magpanit ko ani. Haning pinalit gahapon. Nag-crave ko og kamuti. Bitaw ka na naanad tagkaon og mga duma bitaw. Magpangita jud ta. Ana naman silang panitan. Day, gana day. Kuan ka ng ug di mo wan ron manglaba ko. Late na lagi ko nakamata, ning bawi-bawi pugkos. Pila ka gabi nga ako'y tarong natug. Sabi ma. Nagharan ba kog dapat buhaton. Sa hunahon na ra kutob sa lawas di na makaya. Nananumi ka ng okra natus likod. Inja ara nang ka kanang gunahon bitaw. Inja kuan man di man kaya maguna kay basig ako ang ko bughat. Bitaw di pa kaya sang lawas maguna ron. Kay bago pa ko naulian.
Nagli, day. Kasihan na ba kayo dyan, day? Maligo. Siya ma. Hindi lang magdi na marunuan. Mahal kung tita mita diha ka ti upaw ma. Hi. Kaya ti upaw. Uli ta ati upaw kay gimingaw ko nimo ti upaw. Yung meron pa ko kita vlog na di ka mo uli, di ka mo bakasyon na ti upaw. Hindi mati ati upaw mo bakasyon ma. No. Mingaw na makusbahay ma. Hindi pa lagi ka pwede muli. Hindi pa pwede mo. Kaya pasas nanay. Hindi ra ka makauli dito na ras nanay. Ito sa gunang kamingaw. Ang tuson ma. Mas papatan ng tuson ko mo ba? Ang tuson good. Silog magaw taho ma. Kanina ko kabuok. 5 ra kabuok ang lutuon. Bitaw ako bitaw sa hay. Kuan. Hindi ko maka-organize 3 times a day. Lamira man ikan kaunog mga duma, saging, kamote. Kaog nila po ito, higop na ng sabaw. Ang puno ko basa. Kanang ko basa, kay kanang ko basa. Pana, pampatinaw sa mata. Lima ra ka bukhang dungagan. Nandiyan siya nga pilag saging. Pila nagsaging hilaw. Napima. So guys, luto na tong kamote. Wala yung pamahaw. Kalig nilaw oy. Bitaw no lami jud ka unog kuan. Mga duma. Kay mga lahi na jud tong mag rice ka 3 times a day. So ada ko lingaw kay maguna yung tako dya. Nagdi pa kaya sang lawas maguna. Agamo ding bugas nga napalit daghag bato. Daghag piliin nun. Sa morning ang pilian kay sahay kuan ka nang makakaon kog bato. Diya makawag gana makaon diya na yung mga bato bitaw. Mana hanggi pang pilian. Diya kuan ka nang haning sibakangan og kuha nga bugas. Naghanag bato-bato. Ay, kada din trending nga kapan.
patan. Kahit yan. Kasi patan. Ano yan? Ito yun yung tip unjang kadlaon patan lang. Hindi yung may patan.